12:9-14. Apan kay maalamon man ang maalam, nagpadayon siya sa pagpanudlo sa katawhan nga iyang nahibaluan. Gitun-an niya ang mga panultihon o gisuta niya kung matuod ba kini. Ang maalam nangitag pulong nga makalipay o tinuod ang iyang gisulat. Ang pulong sa mga maalamon sama sa talinis nga sungkod nga gigamit sa mga magbalantay aron pag-iya sa mga karnero. O ang tinigong nga mga panultihon malungtarong sama sa lansang nga maayong pagkataog. Gihatag kini sa Dios nga maoy magbalantay kanatong tanan. Anak, ani apay angay mong matngunan. Ang pagpanulat og mga libro walay undang ug makaluya kanimo ang pagpalabig tuon. Humani ining tanan, usa nga lamang kabutang ang angay kong isulti. Tahura o kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tawo. Hukman sa Dios ang tanan tang binuhat bisan sa atong gibuhat sa tago, maayo man o daotan. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. Amen.